naudto sa tanan. Palihog pod pakiingon sa matag usa, maradyaw naudto. Mayong udto sa diay sa ato mga kaigsuonan nga nagtambong nining ato Santos nga misa pinaagi sa atong live streaming. Diya sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, si Jesus gitagaan niya og bag-ong kahulugan kining pulong nga templo or temple. Ngani iya kining iyang giabog tong mga tawo nga naghimo niini maong templo isip kanang business firm or kanang center of business or business hub. Ingon siya nga gigamit kuno sa mga tulisan. Unsa man di ay pasabot sa templo tungod kay gihatagan man ni Jesus kini og laing meaning or bag-ong kahulugan, unsa may di pasabot sa templo. Ato isip mga magtotoo, kinahanglan natong masabtan kung unsay pasabot sa pulong templo or church for that matter. Templo, simbahan. Unsa may atong pagsabot dahil sa simbahan, kining building ra mismo? Dili. Although kining maong balay alampuanan, mao kini ang balay sa Dios, mao kini ang balay kung diin kita magampo, pero dili kini mao ang tinuod nga simbahan. This is not the true church. Dili ang structure, kung dili kinsa ang naa dinhi sulod sa simbahan. Mao nay tinuod nga simbahan. Kinsa may naa sa sulod sa simbahan, dili ang mga imahe o ang mga ribulto. Kinsa man, ikaw og ako. Kita mao ang simbahan. Kita ang tinuod nga simbahan. Og sa paghimo ni Hesus sa paglimpyo niya niining maong templo, iya pod gihatagan og bagong kahulugan unsay pasabot di ay sa pulong nga templo or simbahan. Kita ang tinuod nga simbahan tungod kay kita, we are the dwelling place of the Holy Spirit. Atong hinumduman nga diha sa atong bunyag og kumpirma, atong nadawat ang gasa ug ang kapuno sa Espiritu Santo. Mga templo kita sa Espiritu Santo. Unsa may mensahe kini alang kanato nga kita ang matag usa ka nato gawas nga membro sa simbahan, templo man kita sa Espiritu Santo. Unsa may kinahanglan nato buhaton di ay. Una, isip mga templo sa Espiritu Santo sama sa gihimo ni Jesus. Time and again, we need cleansing. Aron kita mamahimong angayan nga mamahimong templo sa Espiritu Santo. And remember, the Holy Spirit is the third person of the Trinity, all holy. Kinahanglan nato nga kita pod mismo ma-cleanse, mahimong limpyo, mahimong takos og angayan sa unsa man nga paagi mga igsuon diha sa atong pagampo, diha sa atong pagpenitensya, diha sa sakramento sa pakighiuli ug diha sa Eucharistia. That's how we are being cleansed, isip mga templo sa Espiritu Santo. Ikaduha siguro nga angay nato pamalandungan nga kung kita mga templo man ka sa Espiritu Santo, we should be aware of our giftedness and blessedness. Nga ato tan-awan ang atong kaugalingon isip mga gigasahan ug mga bulahan. Tungod kay ang kita templo sa Espiritu Santo, ana ang Espiritu Santo kanato. It is important, therefore, to respect one's body because it represents our souls. Nga unta, respetuhon nato ang atong isig kaingon, bisag unsa pa ng iyang dagway, bisag ang pari, maot pa na, higira lamang. Magwapa, or dili, respetuha, because our bodies represents our souls. Sanglit sama sa gihimo ni Jesus nga although ang templo dili mao ang tinuod nga simbahan kundi ang katawhan, pero iya kining gilimpyuhan aron mas mahimong takos og angayan because it represents something, it represents someone. Mao pod na unta ang atong angay buhaton isip mga templo sa Espiritu Santo. We should give dignity to our giftedness, to our being blessed, og sa atong lawas mismo, diha sa atong physical appearance.
Ang pangutana, are we worthy to be a temple of the Holy Spirit? Or naningkamot ba kita sa pagpuyo nga mamahimong angayan nga pagatawgong templo sa Espiritu Santo? To be a true temple of the Holy Spirit, mga igsoon, holiness is a must. Kinahanglan ang pagkabalaan. In order to be holy, we need constant cleansing and purification. Unsa tong akong giingon nga cleansing, kung ato tanawon, simple ra nga paagi, pero gamay ray makahimo niini. By prayer, by penance, by the sacrament of reconciliation, ang pagpangumpisal, o diha sa atong pagsimba. Mamaayo siguro sa matag adlaw sa atong pagsimba, mangutana kita, naningkamot ba ako nga malimpyuhan diha sa akong pagsimba sa matag adlaw o sa akong pagampo sa matag adlaw? What is our reason? What is our motivation sa atong pagampo, sa atong pagsimba? Gawas nga ano na kitay gipangayo. Do we see it as an opportunity sa paglimpyo sa atong kaugalingon? Abre ba kita sa grasya sa Ginoo nga kita malimpyuhan pinaagi sa iyang panabang? Hinaot paunta.